Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan ng usa ka random o raw video bali ni nga atong nakita gihapon sa atong dashboard nga ang nikantaan nimo si Janina Santiago bali usa ni siya ka contestant sa tawag ng tanghalan. Amot kung nakadaog ba po ni siya pero marag kuan gihapon ni kay nindot man gihapon ni siya og tingog gyud. So dang iyang pagkakantahon na kanta mao ang pag-ibig basta muna yung kantang Tagalog ning kanta. Murag kang Regine Velasquez ba ni nga kanta o Regine Velasquez. Tanawan na to kung unsa ang iyang pagkantaan ni kay murag naara man ni sa birthday party bali siguro ni. Di lang ko sure ha. Basta na siya sa party lang so nagkuan. Ang tanawon kung nindot pa ganyan pagka-cover ni. Okay? Sige. Sa mga bago diha nga nasa sa atong channel karon, ako sa Indians TV. Nag-upload ta og 5 hangtod sa 10 hangtod sa 5 ka videos kada semana. Kung kamo ganahan mo ingon ani nga content, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wapakita ni. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Diretso man din ni. Wah, pusog kaki pudayo. Grabe po ni. Asa man ni sila? Murag paano? Unsa ka ni birthday ba kanin murag na may palud? Wah, pusog ti. Normal lang ngisi-ngisi ra. Grabe ang tingog mo. Kalma ra siya, gangisi-ngisi ra nga nagkanta. Sunod, grabe ka nindot kang timbre. Lagi pod. Kaya kini ni-appeal naman kuno ni siya o tawag ng tanghalan o na-appeal na ni siya pero grabe yun. Bisag kanang nindot mo ginang microphone sa tawag ng tanghalan pero kani naara ni sila sa kuan. Asa ni sa party. Tingalay ni, birthday party ba ni? Kaya may mga pagkaon na nag-iinom po sila. Nindot ko yung tingog yun. Kaya yung dito ra sa TV na tumutan dungog yung tingog nga ko. Nindot po na yun. Rura gini nga video yun. Atong nakuan. Padayon sa taha. Okay. Grabe kataas. Okay. Grabe pang kulot. Naapay pinahasking nga kuan ba? Kung na-order no? Kuha kayo ba? Wapo kayo. Katpat kung tanan.
Gwapo kayo. Gwapo kayo ang baga. Okay kayo? Okay, ato na pong nadungog ang usa ka bali sa gikabar o gikanta ni Janina Santiago bali. Okay ni siya, usa ni siya ka kontestante siya ngadto sa tawag ng tanghalan. Usa ni siya nga nikanta didto. Grabe ka nindot kayo karon raw video ni atong gipa-reakan karon nga murag naa siya sa party bali o birthday mong tingali ni kay nang giinom so nadagay mga pagkaon bali basang party ni siya. So, natural la ilang gisulob nga kuan si Nina bali. Oo, makaingog ko nga di lang gid ingog sa para nagtawag ng tanghalan nindot man gina ilang microphone diha pero di lang day sa TV ra na to makita ang kuan nga ninindot lang iyang tingog pero karon no nindot kay sa iyang video karon nga rora. Pinood gid nga nindot kay tingog pud sa Janina pa day, di ba? Oh, ato man mandungog. Sabi ka kuan sunod sa pagkanta niya ganiha, nagngisi-ngisi ra, kalma ra sa pagsugod unya ang iyang range, vocal range ni grabe kataas kayo. Oo, taas kayo. Sunod napagi mga daghan kayong kulot-kulot, sunod ay napagi say tawag ani napagi mga basta ang iyang pagkakanta. Grabe kanindot kayo. Oo. Diyaw. Oo, grabe kontrolado na kaya niya. Sanay na gyud mangantahay gyud siya. Di ba? Sige. I-comment din nyo sa atong comment section kung sa inyo kasulti sa atong video karon. Okay? Sige. Sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon niya wa pa ka naka-subscribe, ganahan ka, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa abang mga taong wa pa kita ni. Okay? Sige. Daghang salamat sa pagtan-aw. Hangtod sa sunod, kini si Indians TV, Proud Bisaya. Peace out.